and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ay, nga naman, mahinong danon bang imong tuyo kay ako lang apason day. Ha? Ayaw na lang nang. Ay, labing siguro na aratudas ilang abi. Mas taas ang iyang oras diha kaysa dinis amo. Ay, hambot ang bataa. Sukat pa kyud na sa una sa mga gagmay pa sila nga suod kyud kaayo ng duha. Mausap na ang sulti ni Abi. Mas misamot pa ka ng ilang kasuod karong duha. Tanaw na ako. Dili kay hinigala lang ang pagtanaw sa akong anak sa iyang suod nga higala nga si Abi. Nakasiguro ko nga nakamatikod ka usab kay suod man kamo dili ba? Makita kay nako sa lihok sa akong anak na nakagusto sa iyang suod nga higala. Nga mao si Abi. Nagkagusto si Andy ni Abi? Inahan baya ko. Makasabot yun kay ko sa lihok sa akong anak. Mao pa. Ay, uy naunsa ba? Lingkod una din ni Inday ha. Apason una nako kadiyot. Ug uy salamat kay inigdadi mong bakaon. Ikaw no bisag unsa dalagi imong gidadin hinamo. Mga pagkaon nga karon lang yun may makatilaw. Salamat yun kaayo Inday. Don't mention it nang. Sige. Diha ka una ha. Ako na lang. Uy, ayaw, uy. Naunsa baya ka? Unsa ra ba nang naaspik asbay? Uy, ako lang. Diha ka una, ha? Nagkagusto si Andy kang Abi. Tinood kang gisulti sa iyang inahan. No. Dili mahimong makaripal mi ni Abi kang Andy. Dili mahimo. Ay, Mina, asa ka man paingon, ha? Ay, dias inyo. Das abe. Naramas taas, uban ni Ande. Nanglampasok. Kabuotan yun ining anaka. Naabot ko pa lang pasos laing bay. Uman naman ko na siyang buhaton sa inyo. Oo, hinuon. Ay ako unang sakon ha, Juan ha. Padayon lang. Dinileng ko silong. Uy, Tode, si Dina day tuod. Ay, tuwas amo ay. Ako lang unang gipalingkod samtang nag-apas ko ining akong ulitaw. Uy, Juan. Kini ato-ato ra ni ha? Oo, sama ka na, ha? Abi ni mo no. Maikog na kay ko anang apos imong amo. Bisakod sa dabalagidad ondas bay o inig bisita. Unya kay di masag ko makabalipad kay mainsulto niya. Pero kung mahimo, di lang unta si magdaang bisan unsa kay maikog na kay ko anang bataa. Buutan sa draba. Unsa man na siya, Juan. Gitugta na siya siyang apuhan nga mag-anhian din is amo. Pasigwa mahibaw ang apuhan ha. Hala kaikog ko ba yan? Ay, nahibaw, uy. Di na makalakaw nga dili mananghid. Mao ba? Tanaw ra ba nako nakagusto das ako kulitaw. Mausapitoy ako pagduda. Unya saon man nato nga ang imo mag-apo ang akong gusto para sa akong anak. Uy. Unsa di ay? Naunsa ka baya, Mina? Nga ka mga bata pa ng akong apo, bata pa sa ng imong anak. Ay uyab-uyab pa man bitaw na sa kabaya. Magbuwag ra gihapon na kay mga batan-on pa man. Unsa? Ay musak ka ko ha. Atuon ako sila ba. Apason ako akong gwapong apo. Nga inilog. Kadiot. Ay, gwapo ha?
Inilog ha? Eh, ingon anak, sab ko kaniya todo. Ay. Gusto na ba? Sigot na kay kong dagan, ha? Ano ba nagkam sa ka? Takot na! Di ko, oy, ngiga ni mo, no? Garak ang paghawak, darabas lulo sa silong. Bahala ka, makitaan gani ka na. Bitaw. Banyo mga pagkabot niya ganina. May kanaog mo sa dayon pagka kita nga naglampaso ko. Mga, dali na good. Hain naman akong reward sa pagpalampaso. Oy, noy, wata ka suguan nga panglampaso diha. Nganong mangayo makag-reward ko, no, be? Basta, abi na mo. Dili, dili. Hoy, ano? Ay! Ya, ya. Ay, pagkakus ba kay singot kay kustanan? Aw, bisan di pa ka maligo sa kasimana. Bugagkus pagyapon ko nimo. Usa ka buwan, Bisa na. usa ka tuig. Ha? Usa tuig di ko maligo. Ay, lampod pa. Sa katuig. Uy, kay, bako na kay kaano. Di na ka maduol bisan kinsa. Ati ay, diday ko nimo love kung baho ko, ha? Love, uy. Pero, di na ko maduol. Bastos. Sigutan mo eh. Pahiran ako yung mga agtangdi. Salamat. I love you. I love you too. Tapalingaw mo. I love you, I love you, I love you. Ma? Nang? Kamo na di ay. Alano, wa man lang mo magsulti na ako. Ma? Nang, ay haya ako wag yung ko'y problema. Kay pabor man ko ining abi. Pero ang problema na to ini ron. Kay may nagpaabot ni mong laing babae dito sa ato, ande. Ha? Um, Kisa man, ma? Si Dina. Ha? Oh. Na si Dina sa inyo? Ay, kanunay man ng bata diha. Hala, mag-anahan siya nang? Wala ko kahibaw. Andy, wala ko ni masulti. Ha? Ay, huwag sa kong tanaw, no? Nakagusto ka na kanimo, anak. Mao nga ikaw na'y mahibaw kung unsaon nimo sa pagpasabot ka ng bataa aron dili na magbalik-balik pa o dili mo laom nga magkakamo pa. Lakaw na. Nasuko ka? Wa. Nahiubos lang. Sorry. Huwag ko musulti kay tingalig. Magselos ka. Makasabot naman ta ko pa. Kinagtago-tago ta, di ba? Sorry. Sige na. Lakaw na. Ato anas day na. Sultihan ako siya. Ayaw. Please. Ayaw. Pero, Sige na. Dili ko masuko. Nakita sad na ako ang nakita sa uban. Tungod sa iyang mga lihok, Andy. Ug imposible nga. Uwa mo kini makita. Dili ko gustong may ubos si Dana. Dili ko gustong sakitan siya. Suod na ko siyang higala, Andy. pero, abi. Sige na. Lakaw na pa. Wa ko masuko. Nikis na gani ko, ha? So, wa ko masuko. Salamat. Anto na ko. Balik ko niya, ha? Hoy! Hoy, mong buko-buko, ha? Singot ka ayo pag ilis. Oh. I love you. Hi. Hi. Sorry. May kibuhat ka dito sa ila ni Abi? Oh. Yan lang paso. Lampaso? Oh. Itabangan ako si Abis Ila. Panlimpyo ba? May tuyo ka? Kuan. May palito ng tako sa mall. May mo pang upanan ko nimo. Ako? Ako imong pauban mo? Uwa, manggot ko ilaing ikauban. Si Abi day. Siya na lang ang hagda.
No, I mean, may mga buhaton na siya sa ila, dili pa? And, um, dili ka ganahan. Makikuban ako? Dili man sa ingon. Sige, ubanan ti ka. Magilison ako ha. Makapaabot ka. Bahok kay kong singot good. Huh? But you still smell good, man. Maligo ko, dali. Sige ha. Ubanan ko niya. Sorry ha. Nadugay ko. It's okay. Shall we? Sige. Apito na ba na to sa Abi? Huh? Uban mo na to aron. Mas lingaw ta ba? Mas aligre man kun daghan ta. Ay kayo kung kitara. Huh? Alina? Oh, tingali may buhaton pa si Abby. Wa naman. Uman na. Itabangan mo na ako ganina. Dali. Ato na to. Okay, sakay na, di na. Di ka sa front seat. May upang si Abby na lang diri. Wa ko maana din sa front ko. Wa ko maana nga muling ko din. Si Abby na lang. Diha na lang ko sa luyot, tapad ni mo. Sige. Ako na lang sa tubangan. Si Dana na lang diya sa luyo. Dili. Andi kikuptan ko nimo. Sa pa? Nagtanaw si Lolo o si Dana nato. Diri ka sa luyo. Puyin ako. Diri ka sa luyo, Abi. Tupan ako. Unsa man, mutupad ka na ko o di ko mauban. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!